Hello guys! Naa na pud ta sa usa ka nindot ug makapabilib nga lugar nga dapat ninyong bisitahon kung moanhi mo sa Seattle, Washington. Ang Shiholi Garden and Glass. Kini nga lugar usa ka art museum nga lahi sa tanang imong nakita kay nagpakita kini sa makalingaw ug makadani nga glass sculptures nga gihimo sa bantugang glass artist nga si Dale Shiholi. Kung mahilig mo og art, colors ug magical nga lugar, sigurado gyud ko nga malingaw mo ani. Karon akong ipakita ninyo ang akong kasinatian, akong paboritong mga art installations ug mga tips kung kanusa o unsaon pag-maximize sa inyong pagbisita. Pag-abot nako diri, makadani dayon ang entrance kay makita nimo ang usa ka dako og pulang glass sculpture sa gawas. Sugod pa lang mura na ka og nasulod sa lain nga dimension nga puno sa art ug kahayag. Atong hisgutan ang entrance fees. General admission mga $35, senior 65 plus mga $30, children 5 to 12 years old mga $21, under 5 years old libre ni siya. Kung combo nga ticket ang imong paliton, example Space Needle ug Shiholi Garden, mga $60 plus. Sulit ni kay duha na ka iconic nga attractions sa Seattle. Kung ganahan mong makasave og gamay, pangitaa ang Seattle City Pass kay pwede mong makadiskwento kung magduha or tulo mo ka attractions. Pagsulod nimo sa museum, mura ka og nasulod sa usa ka dream world nga puno sa color ug naglibog nga porma sa mga glass sculptures. Glass forest ang unang exhibit nga makita nimo, mura gyud og usa ka enchanted forest. Ang mga porma murag mga tanom nga transparent pero nagdanag sa kahayag. Ang pinaka-cool ani nga lugar kay naglihok-lihok ang mga suga nga murag naghatag og ilusyon nga buhi sa mga sculptures. Persian ceiling, murag colorful stained glass. Usa ni sa akong paborito nga sections. Tan-awa ni mga bulak nga porma sa glass nga nakabutang sa ceiling. Ang resulta, ang tibuok kwarto puno sa reflections nga hayag ug murag kaleidoscope. Melfiore, ang fantasy glass garden. Kini nga exhibit gitawag nga Melfiore nga pasabot libuan ka bulak sa Italian. Ug tinuod gyud, murag usa ka buhi nga garden nga ang porma sa mga glass mura og flowers, dahon ug vines. Sa tinuod lang, mura kog nalingaw paghuna-huna kung giunsa ni paghimo. Unsa kahay kakusog sa kainit sa glass para mahulma ug ingon ani ka-intricate. Dili ni basta-basta nga art, kundi usa ka proseso nga nagkinahanglan og dako nga skills ug pasensya. Magpadayon ta sa highlight sa Shiholi Garden, ang dako nga glass house ug ang outdoor garden. Ang Shiholi Glass House, usa ka 50-foot tall nga transparent nga building nga may sulod nga gigantic nga pulang glass sculpture nga murag usa ka buhi nga bulak nga bidanag sa kahayag. Usa ni sa pinaka-instagrammable spots sa tibuok exhibit kay makita nimo ang reflection sa Space Needle sa atop. Sa gawas, makita nimo ang outdoor glass garden, sagol ang tanom, kahoy ug mga glass sculptures nga nagmukhang fantasy land. Naay mga crystal blue glass nga murag yellow ug naay mga dagko nga porma nga murag mga sagbot nga alien. Kung ganahan mo nga makakaton pa about kang Dale Shiholi, sulaye sa pagsulod sa theater. Diri ipakita nila kung giunsa paghulma ang glass, unsa ang inspirasyon sa artist, ug nganong iyang gihimo nga colorful o exaggerated ang iyahang mga obra.
Ang pinaka-interesting nga akong nakatunan kay naay accident si Dale Chihuly nga nakaapekto sa iyang abilidad sa paghulma og glass. Pero wala siya muhunong sa iyang passion. Sa tinuod, naa na siya assistant artist nga nagbuhat sa iyahang mga concepts. Pero ang creativity ug idea iyaha gihapon. Best time to visit og tips. Kung ganahan mo og dili kayo daghang tawo, adto mo sa buntag or early afternoon. Kung ganahan mong makita ang sculptures nga hayag sa suga, adto mo sa gabii. Tips ni para sa best experience. Palit og combo nga ticket para masulit ang budget, pagdala og kamera nga naay good low light settings para nindot ang inyong pictures. Ayaw kalimot pagtan-aw sa Space Needle gikan sa glass house kay amazing ang reflections. Dili kinahanglang magdali. Take your time para mas ma-appreciate ang details sa artwork. So mao to guys ang akong amazing experience diri sa Chihuly Garden and Glass. Usa gyud ni sa mga pinaka-artistic ug magical nga lugar nga akong naadtuan. Kung ganahan mo og colors, art ug lahi nga klase nga beauty, ayaw ninyo palabyan ni nga lugar kung moanhi mo sa Seattle, Washington. Nag-enjoy pa mo sa akong vlog? Ayaw kalimot pag-like, comment ug subscribe. Kung ganahan mo og more travel ug adventure contents, subscribe na!